Padayong gipangandaman ang aplikasyon sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City para mamihimong usa ka basilika. Gihanay ang plano alang sa mga istrukturang himuon isip mga rekisito niini. Ani ang report ni Nico Sereno. Sukad maduso ni atong tuig 2023 ang aplikasyon aron mamahimong usa ka basilika ang National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Padayong gihanay ang mga trabahoon para niini. Mihimo og presentasyon sa mga drawings o inisyal nga plano para mapakita sa mga parishioners o sa publiko. Sa development plan, gawa sa pagpanindot sa simbahan, gikinahanglan sab ang pagtukod sa dugang mga istruktura sa church compound. Gipakita sa architect ang planong construction nga himuon. Improve the facade of our church. Then we will extend the facade also. And then we manage also our ingress-egress, our entrance and exit of our site. Some basilica requirements, of course, we need a pilgrimage area for our pilgrims from other parts of the Philippines, of course, for Cebuano. Experience ng pilgrims na after nag-visit sa church at yung imahen, they go to the museum, and then after the museum, they buy some mementos and tokens. Biggest museum in honor of St. Joseph. Because we are the national shrine, dapat we also have a comprehensive museum for St. Joseph. Usa sa planong tukuron ang Museo Halad kang Senior San Jose. Kung budget ang hisgutan, dili mo menos sa 100 million pesos. Butang nga magpatabang pa ang simbahan sa mga benefactors ug sa publiko. Part of the process, we are presenting it to the different stakeholders of the parish. But at the same time, when we present this, there would be a sense of owning this project. And once they own this project, then it would be much easier for us to help. Plano sa kadagkuan sa simbahan, matrabaho ang mga developments sulod sa unom ka tuig. Nico Sereno, Balitang Bisdak.